Mayong buntag, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug sa tanan nga nakaantabay sa Ladder to Heaven Channel TV, The Divine Connection. Sa makausapa, mayong buntag, ako si Pastora Risa. Ako sad si Pastora April ug alang sa atong pagsugod sa atong pagahisgutan karon, gihangyon ako si Pastora Risa alang sa pag-ampo. Men atong ipiyong atong mga mata. Balaan ug gamhanan na mga Dios, amo kang gipasalamatan sa kahigayunan nga makaambit kami sa imong pulong. Salamat Lord God sa abling nga ug maliwnawaton nga kasing-kasing ug kaluwasan sa tanan nga makakita niini nga ug nga nagsubaybay niini nga channel. Pag-aabli ka sa matag usa sa kasalabot-salabutan, ikaw magapanalangin sa among pagkahisgutan karon. Ikaw ang ginapasalamatan, ginapasidunggan sa pangalan ni Jesus nga maluluwas. Amen. Okay? So, ang atong pagkahisgutan karong kabuntagon, no, kung unsaon or nganong kinahanglan natong lig-unon ang atong pagtuo. Kay sa panahon karon, no, kinahanglan nga atong lig-unon ang atong pagtuo diha sa Ginoo. So, sa imong namatikdan karon Pastor Risa sa atong panahon karon. So, unsa imong namatikdan nga nganong kinahanglan natong lig-unon ang atong pagtuo? Tungod kay niining panahon na sa akong namatikdan, nagkagrabe na gyud ang mga katalagman niining panahon na. Amen. Ang mga katawhan kasagaran wala nay panahon diha sa Ginoo. Tungod kay mas giuna karon sa mga tao ang ilang panginabuhi, no, ang mga ilang mga pagsuroy sa gawas, no, kasagaran wala lagi panahon sa Ginoo karon nga panahon. No, mao nga dapat karong panahon na tungod sa kadaghag mga tilimadpon, no, nga nahisulat diha sa Bible nga ato yung lig-unon ang atong pagtuo diha sa Ginoo. No, dapat karon ang panahon nga buduol na gid ta diha sa tiilan sa Ginoo samtang aduna pay panahon. Amen. Tungod kay ang Dios ra gyud ang adunay kahimuan sa tanan, no? Kay mas karong panahon na luoy kaayo kung wala kay panahon, wala kay Ginoo sa imong kinabuhi. No, sa panahon sa imong pagsulay tungod kay ang matag tawo karong panahon na daghan ug nagkalain-lain nga mga pagsulay ang giatubang. No, unsa may buhaton sa tawo kung wala siya Ginoo? Kinsay iyang sangpito? No, mao pa na atong hisgutan karon nga dapat ang atong pagtuo karong panahon na ato jud ipalig-on diha sa Ginoo. Amen. Okay? So, salamat kay Pastor Risa, no? So, sa tanan nga nakadungog o sa tanan nga nagaantabay no nga sa panahon karon kinahanglan nga mas lig-unon gyud nato, di ba? Sa giingon pa ni Pastor Risa nga ang panahon grabe na daghan ng mga tilimadon niya kung atong mabantayan karon ang adlaw mubo na lang kaayo. Mura bag karon Domingo pagka pila ka mga panlang gani adlaw Domingo na sad, di ba? Dali ra kaayo ang panahon. So kana siya dili na nato na siya katingalahan o makuratan ta kay ngano man gisulat ng daan sa pulong sa Ginoo nga ingon siya pamub-an ko ang adlaw alang sa akong mga pinili. Amen. So mao na nga kinahanglan kanato labi na sa nangangalagad kinahanglan nga mas lig-unon ug mas pa lambuon pa nato atong pagtuo diha sa Ginoo. Kay ang faith manggod, ang pagtuo, kinahanglan nga adunay, sulayan siya. Kinahanglan siya sulayan kay para makita kung kana ba imong pagtuo diha sa Ginoo tinud-anay. Kay diha makita ang tinuod nga pagtuo sa panahon nga adunay mga struggles sa kinabuhi. No, sama sa kinabuhi ni Abraham, no, kay siya may example na himo siyang father of faith. No nga sa kinabuhi ni Abraham, no, sa dugay mga panahon nga naghulat siya para sa saad sa Ginoo kaniya nga makabaton siya kaliwat, makabaton siya anak. No, pag sa panahon nga nahimugso si Isaac, di ba, ningon pud ang Ginoo nga ihalad ka nako si Isaac. Di ba, kung sa imo ato nahitabo pa sa Risa, lalim ba to? Dali ba to sa imuha kung ingnon ka? Dili siya lalim. O dili siya lalim. Pero kadto nga panahon gisulayan ang pagtuo ni Abraham sa Ginoo kung kaya ba niya ihalad si Isaac diha sa Ginoo pero dili pasabot nga patyon sa Ginoo si Isaac.
Pero kadto siya gisulayan kay ngano man dili lang kay gisulayan yang pagtuo para pod si Abraham dili mahimong ma-focus ang iyang panahon, ang iyang hunahuna kang Isaac. So, ang Ginoo pod naa po siya mga pagsulay nga itugot sa atong kinabuhi para ang atong pagtuo masulayan ug ang atong pagtuo mas mutubo. Kay di man ta makaingon nga akong Dios siya nga mag-aayo, hindi ta makasinatig balatian. Di ta makaingon nga akong Dios great provider kung di ta makasinatig kawaladon. Pero mo na siya mga higala no, mga nakaantabay nini nga channel nga kung naay mga pagsulay di ay nga moabot sa atong kinabuhi, dapat din natong pasalamatan. Amen. Bisan unsa man nga klase nga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, tungod kay kana siya gisulayan ang imong pagtuo, kung ikaw ba lig-on ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Mao na nga atong pagahisgutan karon sama sa pagtuo sa usa ka babay nga kana bang nagtalinugo sulod sa 12 ka tuig. So atong mabasa na karon sa Marcos kapitulo 5 bersikulo 25 ngadto sa 35. So ingon na pulong sa Dios, dihay usa ka babay nga nag-antos tungod sa pagsigig dugo sulod na sa napulog duha ka tuig. Gitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang. Migrabe na hinuon kini. Nakadungog siya og mahitungod kang Jesus, busa misuot siya sa katawhan ngadto sa luyon ni Jesus, unya miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Sa 29, busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus ug miundang dayon ang iyang sigig dugo ug nabati niya ang nga naayo siya. Sa 30, diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya busa milingi siya sa mga tao ug nangutana, kinsay mihikap sa akong biste? Ang iyang mga tinun-an mitubag, nakita nimo nga nagpunsiso kanimo ang mga tao, unya nganong mangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong biste. 32, aba nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap niya. Tungod sa nahitabo kaniya, ang babae miduol nga nagpurog sa kahadlok, mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na mag-antos. So, diri sa verse nga atong nadungog o sa atong gibasa karon, no naghisgot siya nga ang faith di ay ang pagtuo di sa tao, dili lang man kay sulayan siya, apan pinaagi sa atong pagtuo ang gahom sa Ginoo magapanlihok sa kinabuhi nga adunay pagtuo. Amen. So, muna nga karong kabuntagon, no nay usa ka testimony no sa kinabuhi ni Pastor Risa, no nga kung unsa ang Ginoo no nagpamuhat pinaagi sa iyang pagtuo sa Ginoo. So, karon pastora karong kabuntagon, isugilon kung unsa or unsa na sulayan ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Amen. Sa akong kasinatian sa akong naagian, no, sa duha gyud ka basis nga makaingon ko sa akong kanang kaugalingon nga gitagaan jud ko sa Ginoo. Duha kay gayon nga kanang gitagaan ko sa Ginoo kanang kinabuhi. No, tungod kay atong niagi 4 years ago, no, na aduna nagbalatian pug ko, pero tungod kay ang Dios, no, naging man siyang pulong akong ato siyang sampiton, no, iyatang tubagon ug daygo nato siya. Daygo ninyo ako. No, mao nga kanang gisulayan ang pagtuo labi na karong adto kog niaging semana nga na nautrohan na pud ko ug ano daghan ako gipangti nga mga tambal, mga ana niya ana bitang gusto sa Ginoo nga kanang patubuon ang kanang pagtuo diha niya. Mao nga naatoy time nga kanang naghilak na gyud ako mga anak, no, si Pastor Orla nagkuan na gyud sila kay naay time nga kanang murag sakit na gyud siya, unya kanang makaingon na lang ka sa imong kuan nga kana bitong murag itugyan na lang nimo sa Ginoo ang tanan. Mga
salamat sa Ginoo tungod kay dili pa gyud panahon. No, tungod kay kanang dili lalim nang naa ka sa sitwasyon nga kana bitong murag mata-matahon na kaglungon, no, kay dili naman ka katulog. No, mao nga ang pagsulay nga akong naagian no, sa balatian. No, dili gid siya lalim. Mao nga kanang gitudluan jud ko sa Ginoo nga kana bitong patubuon pa, palambuon pa ang pagtuo diha niya tungod kay diha sa pagtuo diha mo lihok ang Ginoo, no? Tungod kay nakaingon ko sa kaugalingon atong higayuna nga ayuhon man ko og dili sa Ginoo, dili gid ko mobiya sa Ginoo. No, ako gid siyang ako gid siyang gitugyan sa Ginoo, Lord. Ikaw ra gid Ginoo ang tugyanan ug nakahibalo sa akong kinabuhi. Tungod kay ikaw man ang nag-umol nako, ikaw ang nasayod ug asa dapita rapod ko kuto. Mga akong itugyan nimo ang tanan, ayuhon man ko nimo ug dili gid ko mobiya nimo. Mao nga nasamtok sa akong hunahuna nga ang tao di ay kung wala diha sa Ginoo perting luoya, no? Ang tao mamatay man gid ta, no, dili man ta mulungtan ni kalibutan na, pero ang pinaka-importante sa tao nga aduna siya Ginoo nga naman ma-secured ang iyang kinabuhi. Amen. No, mao nga salamat gyud sa Ginoo tungod kay kitagaan na pud ko niya og usog, no, laing higayon, laing kinabuhi nga maka kanabang gamita pa ko Ginoo, kana makaingon tagi nga nagamita pa ko Lord. No, sige encourage ko kuan sa akong bana nga ayong kakuan anak kay gamiton pa ta sa Ginoo, daghan pa ta buhaton diha sa Ginoo. No, mao nga mao to nga murag nakuan jud ko, murag naningkamot ko sa pagalingon, nagampo ko maayo diha sa Ginoo nga Lord. Ikaw ra magid Ginoo ang adunay kahimuan nga mag-aayo sa tanang balatian. No, mao nga bisan unsa daing balatian ang ako makaingon jud ko nga critical na ko katong akong nasinati karon. Pero pag ang Ginoo atong sampiton, atong itugyan sa Ginoo tanan, wa gyud imposible sa Ginoo. Ug kana mapasalamaton ko sa Ginoo tungod kay kanang wa ko nagpasalamat nga nasakit ko. Pasalamat ko sa Ginoo tungod kay diha ang dapita makaingon ko nga gilig-on bitaw ka sa Ginoo. Nga bisan pag unsay bisan pag unsay mga kawan-on man, mga unsa din ang mga lamas na sa kinabuhi, ang gusto sa Ginoo nga sa tanan pagsulay nga atong maagian, dili ta mo biya sa Ginoo kun dili mas mo paduol pagid ta sa Ginoo. Tungod kay diha masulayan ang atong pagtuo. Kung magtuo ba gihapon ta sa Ginoo, luyo ni anang imong naagian. Ug mao pa na akong nasinatian nga kanang grabe gyud ka milagroso ang Dios. No, gikan pa sa una kay ang pulong sa Ginoo nagadasig usab sa ako Diri sa Salmo 16:9 hangtod sa 10. Busa mapasalamaton ug malipayon ako kaayo ug nagpuyo nga malinawon. Sa 10, kay gipanalipdan mo ako gikan sa gahom sa kamatayon. Nag-alagad ako nimo nga matinud-anon, busa dili mo ako itugyan ngadto sa kalibutan sa mga patay. Hangtod karon, Dios gyud siya nga buhi nga atong gialagaran. Amen. So, praise the Lord, no? Salamat sa Ginoo, no? Tungod kay ni ana pastora, no, nga sa imong paghitabo, no, nga kadto po siya nga paghitabo, mahimo siyang testimony, buhing testimony sa imong kinabuhi, no, nga maka diha nimo ba ma-prove sa tanan nga ang Dios nga imong gialagaran, Dios siya nga mag-ayo kung ang tao adunay tinud-anay nga pagtuo o pagsalig kaniya. So mo nang nahitabo pud sa usa ka babae, no, nga kadto siya dili to lalim ang iyang gibuhat, di ba? Kay ang kaniadto manggod kung ang babae nairigla, di siya pwede mo gawas. Kay kung makita siya nga nalapasan, nalapsan siya sa ato kang ngamin, no, nga sa karon nga kuan, kung makit-an ka, batuon ka hangtod ka mamatay. Muna nga iyang gibuhat, ni kamang siya padulong kang Jesus Christ, kay iyang gituuhan, nga ang iyang gituuhan, kung makahawid lang ko sa sidsid, sa sanina ni Jesus Christ, makabaton akong kaayuhan. So, kadto lang sidsid, di ba? Gamay lang ng sidsid, di ba, pastora? Pero, bisan pa na nga iyang yung sa gamay nga sidsid, pero tungod kay iyang pagtuo, dako iyang pagtuo nga maayo siya, mo nang nakahawid lang gali siya, di ba? Nakabato na din siya kaayuhan. Di ba? Inana milagroso ang Ginoo. So, saang siya, syempre nahadlok siya kanimo ng Ginoo. Kisay nihawid na ako, kisay nihikap na ako. So, niyo mga disciple kadaghag tao. Di ba? Nga nang mangungutan ang kinsay naghawid sa imuha. So, imo ng Ginoo, sa diha di ay nga ang babae bisan pagdaghan ang tao ang naghikap kang Jesus Christ. Pero lahi ang nigawas ang gahom sa Ginoo. Nigawas ang gahom sa Ginoo tungod kay ang nihikap pinasahi kay adunay pagtuo.
Di ba? Kaya ang pagtuo gahom. Gahom. Adunay gahom. Uso mo nang sa imong kinabuhi pastora, kadto siya gitugutan sa Ginoo para nga mas mailhan pag yun nato, mas mulambo pag yun atong pagtuo o pagsalig sa iya ha. So mo na nga ang usa ka babae pagkabalo niya nga ingon ng Ginoo nga kisay naghikap nako, nangurot ang babae. Iyang gisulti nga ako'y nihikap, pero niingon ang Ginoo nga tungod sa imong pagtuo, tungod sa imong pagsalig, naayo na ka. So mauna nga mga nakaantabay ni nga channel no. Oh, Amen. praise the Lord. Nakita na tos Pastor Risa nga laski, di ba? Buhi kay ngano man, buhi mang ang Dios nga atong gialagaran. So mauna nga sa kinabuhi nato, tugutan na sa Ginoo mga higala no, mga nakaantabay ni nga channel kay ngano man para dili ta kana bitaw maka-focus sa material lang ni nga kalibutan. Dili bitaw ta kay kung tanan naas atoa makalimot na ta nga nanay Ginoo di na ta magkinahanglan og Ginoo. So adunay mga pagsulay para nga naitudlo ang Ginoo sa atoa. O naitudlo ang Ginoo sa atoa plus mutubo usab ang atong pagtuo diha kaniya. So mo na nga sama kang Abraham. So pasabot akong giingon kay ina nga adunay pag-test sa atong faith para dili ta maka-focus di ba sa mga butang ni ining kalibutan para makaingon ta ba nga di day ta mabuhi kung wala ang Ginoo. Amen. So kay mo na sa giingon nimo kay na Pastor Risa nga ang tao wala panahon sa Ginoo. Wala na panahon. O di ba? Tungod kay karong panahon na kung makita nimo mas unahon nila ang mga kahilayan, ang pagdigo-ligo, ang mga kanang mga panginahanglan sa pamilya mo na ilang giuna. No, kay nagingon baya ang pulong sa Ginoo nga makasikay-sikay kita sa unong kaadlaw apan panahon sa Domingo no. Ato jud gihatag ang panahon diya sa Ginoo. Tungod kay kung ato manggong hugton ang panahon adlaw bitaw nga pamalikay-sikay wala tay panahon sa Ginoo pasabot wala kay pagtuo sa pagtuo sa Ginoo kay ngano man ay kinahanglan magpugi ko wala panahon mo simba wala panahon sa Ginoo kay kinahanglan na ay ma-provide sa matag adlaw. So mo na nga ang Ginoo tugutan niya nga adunay mga struggles sa kinabuhi kay para makaingon ta nga bisan di ay kung sa takakugi akong gihatag ang tanang panahon diha sa atong trabaho sa atong ginabuhat na kinahanglan dai gihapon tag Ginoo. So Pastor Lisa, O yun kay kanang ang tao lagi ayan na pud mo sampit ang Ginoo kung naa na sa mga sitwasyon nga mga critical na no kanang baha di ba grabe sa Manila grabing baha ayan na mo sampit og naa na ayan na mo sampit sa Ginoo nagtinga na no samtang aduna patay kusog aduna tay gininhawa ato jud itugyan sa Ginoo ang atong kinabuhi tungod kay wala na gyud lain nga kanang makatabang nato wala na laing magluwas nato kundi si Jesus Christ ra gyud wala na laing ngalan nga gihatag sa Dios nga makaluwas sa katawhan kundi si Jesus Christ ra gyud no mao nga atong susihon ang atong mga kinabuhi mga igsuon mga higala no kung kini bang atong kinabuhi nakapahimuot ba ni sa Ginoo no tungod kay alaot ang tawo nga walay pagtagad diha sa Ginoo ngano man sa ilang pag-ampo nag-ingon ang pulong sa Ginoo ilingyo niya no ilingyo niya iyang dalunggan sa mga daot sa mga tawo nga walay pagbali-bali sa iyang pagbali-bali sa pag-alaga diha sa Ginoo no mao nga sa bisan unsa nga sitwasyon sa atong kinabuhi karong panahon na kay nagkadaiya-iya magitang mga pagsulay dili gid nato kalimtan ang pag-alaga sa Ginoo kaya wala na gilaing makasulbad wala na gilaing makatabang nato karong panahon na kundi ang Ginoo ra gyud. so mo na nga kinahanglan nga atong ligunon, atong palabuon ang atong pagtuo o pagsalig diha sa Ginoo kay ang atong pagtuo, atong pagsalig no naay mga pag-testing. Adunay pag-testing kay gisagingon pa sa Biblia sa pulong sa Ginoo nga sama sa bulawan no nga sulayan siya pinaagi sa kalayo ang katawhan pud sa Ginoo sulayan pud siya pinaagi sa mga testing sa kinabuhi. So mo na nga kung aduna man kay sa nagasubaybay no kung naman kay struggle sa imong kinabuhi naman kay mga trials sa imong kinabuhi no kana siya mo na siya panahon nga kana bang gitawag ka sa Ginoo para mo duol sa iyaha gitawag ka sa Ginoo para mo alagad sa iyaha kay ang purpose sa Ginoo nganong gibuhat ta nganong nahimugso ta para nga muday ug moalagad sa iyaha. So muna nga pagdasig na mo no nga kana bang ligunon nato atong
pagtuo no hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi ug hangtod sa katapusan niining kapanahunan no kay walay lain no nga kana bang atong kuptan kundi ang atong pagtuo ug pagsalig sa atong buhi nga Dios. Nga salamat kaayo. So before ta mag-end no tuta sa pag-prayer. Okay? Balaan ug gamhanan namo nga Dios, Lord, salamat Ginoo bisan pa Lord sa mensahe nga among gihisgutan ug sa nadunggan Lord sa nagasubaybay nini nga channel o God. Lord, salamat Ginoo nga imo katong pagasilyuhan pinagis imong balang espiritu sulod sa kasing-kasing o God ug sa hunahuna sa matag usa Ginoo nga kadto nga mga pulong Lord mahimo Ginoong mag-encourage Ginoo sa tanang katawhan Ginoo nga magbaton Ginoo ug tinud-anay nga pagtuo diha lamang kanimo Lord ug wala nay lain pa nga Dios o God. Lord, salamat Ginoo akong ginadeklara nga sa tanan Lord nga naa nagatubang sa pagsulay, nagatubang sa balatian o God. Lord, salamat Ginoo nga ikaw ang Dios Ginoo Lord pasabot kanila Ginoo Lord magapatubo sa ilang pagtuo diha kanimo o God. Lord, salamat Ginoo sa imong pagkamaayo, salamat Ginoo sa imong pagkamatinud-anon kanunay sa imong saad diri kanamo o God. Ug dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen and amen. Daghang salamat o God bless.